Dire o ari ko dire. Oh, ako pang gipakuhag microphone ug wage microphone ari lang ko dire. So kinsa ninyo dinhi ang mianhi kay nagpasalamat sa Ginoo ta sa kamot. Kinsa ninyo dinhi ang mianhi nga wa gyud mangayo sa Ginoo ta sa kamot. Mga bakakon mo, ingon mo wa mo mangayo. Congratulations mga igsoon, ang grasya sa Ginoo nagbaha padung nato 24/7. Di na ta kinahanglang mangayo. Ang ato na lang unta magsigitag pasalamat. Mao na ang mahal nga Birhen Maria, wa na siya nangayo, gasigila siya ingon, my heart rejoices in the God, in the Lord, my Savior. Sige, lingay mong tupad, ing na wa na ba jud kay gipangayo? Lingi aba? Ihong-hong lang kay basig mauwaw sa siya musulti. Oh, dagan kay ni ani dinhi nangayo, maayo sa sakit, nangayo nga mabuotan ang anak, mabuotan ang bana, mabuotan unta ni akong asawa, dinaunta ko libakon sa akong mga in-laws. Buwagan na unta sa akong bana iyang kabit. Na nya ang bana sad nagampo sad kanusa man ni matay ako asawa. Magdungan ra bagampo ari dire. Mulampos ta ni akong anak sa pag-eskwela. Na daghan kita gipangampo. Pero inig kadawat na nato sa atong giampo, jutay kay tagpasalamat sa Ginoo. Ang ato ra gyung word, thank you Lord, praise the Lord. Humana na, wa na, ako na ni Lord. Na siya. Sa atong ebanghelyo, ang napo ka mga sanlahon naayo. Gisugo sila sa Ginoo at tumospari aron maayo mo, pahiling dito. Pagpadong lang nila sa pare, wa pa sila kabot sa pare, nangaayo na. Ang usa nila, wa mulahos og adto sa pare, nibalik ngadto ni Hesus aron magpasalamat. Ang siyam, ambot kag nilahos ba kadto sa pare, basi nilahos gitingali tong siyam. Ana, hay may mas importante, ang pare o ang Ginoo? Kusga? Mao na. Mo to balik din siya ngadto sa Ginoo. And siya, Lord, salamat kayo. Nihapa siya. Ang unahon natin itong Kristo, lahos na ba kanis pare? Og ningon pa to sa Kristo, nilahos na kas pare. Moingon giting ito siya, wa sa ko nilahos Lord kay mas importante man kas pare nga akong pasalamatan. Paglakaw na niya, ingos Kristo, ang imong pagtuo mo'y nakaayo nimo. Lahos din siya ngadto sa pare. Nya pag-abot niya sa pare, hibaw mo kung saan hitabo? Wa mo kay baw? Wa sa ko kabaw. Nagpasalamat naman siya sa Ginoo. Pag-adto niya sa pare, naghalad siya sa labing dako nga iyang ikahatag ngadto sa pare kay sugo mas Ginoo. Pero kanang mga tao nga ang iyang gidritso pag-ingos Ginoo adto sa pare, sabi bitaw kay ang pare may tighatag nila kana ganing approval nga naayo na sila. Lahuson ko dinhi para ma-declare na kung naayo nako. Pag ingos pare, wa na ayo na ka. Salamat dre. Lakaw din to. Wa toy gitunol. Way gitunol. Tanawa ni ron dinhi inigting kolekta daghan mang di mo tunol. Og nasa itunol ang katong kinagamyan. Ano? Mao na sila'y mga taong dili mapasalamaton sa Ginoo. Sige.
Lingi ay mong tupad. Ing na nagpasalamat ka nga nagtupad taron. Ing na. Ing na ko no. Oh, tanawa, di ba? Jutay kayong nilingi. Nagpasalamat ba ka nga nagkatupad mo na imong tupad? Nyawa mo naluoy anang nanagbaro. Wag yun mo maluoy. Bahala ka diya, baruga. Basta ako, siguro na ning ako. Inyo yun ang kaloyan ang nagbarog. Saan mo yung pagkaloy? Iampo nga dili unta tungkag barikos, no? Ginoo, ako ra ba nakalingkod nya sila na nagbarog. Nya lain sa kay tanawon magsigimig barog nya lingkod na sad gubot man kayo. Iampo lang nako Lord nga waon ta na sila mo turok nga barikos. Nya kanisang na nagbarog, unsa man sa inyong iampo para sa naglingkod? Salamat Lord kay ang akong gimahal nga igsoon nakalingkod. Magantos kong magbarog aron siya makalingkod. Di ba? Maingonin ang Ginoo, sana all. Oy, pila na lang gud kabuk nato mutan-aw sa panginahanglan sa silingan ug magpasalamat nga silingan mi, magpasalamat nga buhi pa ni siya. Daghan kay nato usahay muingon nusam ni siya matay. Ngano man nga si Maria mapasalamaton kay si Maria sama sad ni Hesus dunay kasing-kasing nga mahigugmaon. Kinsa may iyang gihigugma? Kinsay gihigugma ni Hesus? Ha? Wa mo kay baw? Ang gihigugma ni Hesus ang mga makasasala. Ningon siya ni anhi ko para sa mga makasasala, dili para sa mga buutan. Kinsa ninyo dinhi nga mas mahigugmas makasasala kaysa buutan? Taas ang kamot. Oh, pulos gyud mo mga yawanon. Di day mo liwat ni Jesus, di day mo liwat ni Maria. Sige ta dinhig simba, wa ta mo liwat ni Maria. Mao na nga karon ang tema murag kuan man ting ito, model si Maria sa shepherding og sa gratefulness, ang pagpangulo og ang pagkamapasalamaton. Sa una natong pagbasa, unsay gisulti na wisdom ni Solomon. Unsa may gisulti? Kamong mga pangulo, kamong dunay gahom sa katilingban nga naay mga dagkong yuta, naasan mo'y mga tao nga gidala nya nangalipay mo nga dako kay mog yuta, nalipay mong dako kay mog balay, nalipay mo nga daghan mong mga tao nga under sa inyong command, pero wa na mo magtuman sa sugo sa Ginoo, silutan ta mo. Kinsa dinhi ang dunay yuta taas ang kamot? Oy, taas oy. Nganong mamakak man mo? Alang-alang kay wa mo'y mga yuta, hinaot untag linugon tong inyong yuta dito tanan ma. Lusno unta to tanan inyong yuta. Oy, kita karon nag-ilog sa yuta, ako ning yuta unyag mo ilog ka patyon tika. Mao na ron kana mga teritoryo unsa man ang gigubatan karon nila, mga teritoryo, wa na mi teritoryo patay ta. Ana, ilog anang yuta. Silutan tas Ginoo. Kung sa may silot, magkagubuta dinhis kalibutan. Pero kamao kang mahigugmas imong silingan, nya unahon imong hatag ang kanang mga makasasala, kanang mga kawatan, kanang mga tulisan, kanang mga libakira, kanang mga dao, kanang sigigdaot nimo, tagain na silag mga kaayuhan, pastilan lagi, ikaugma, wa na gyud kay imo. Oh. Unsa may mahibilin? Unsay mahibilin? Ang gingharian sa Dios diha sa imong kasing-kasing. Ang way katapusang kalipay, way katapusang kalinaw, way katapusan nga kakontinto ug way katapusan nga kabalaan.
mawa ang yawa. Nganuman mukuyog man ang yawa sa mga butang sa kalibutan. Mao bitang ningon si San Pablo, ang paghigugma sa kwarta mao'y tuburan sa tanang mga yawa. The root of all evils. Nyagi mo nang ipanghatag. Ang sa hitabo, mukuyog na dito. So tuwa na nas imong gihatagan. Unya kayang imong gihatagan, naliwat man sad nimo, iya man sang gibalik og hatag nimo. Ang sa may nahitabo, nawa na diyang yawa, di naman sa tumbalik ang yawa ni mo. May ngom sa nang yawa, di kumbalik dahil, kay ipanghatag ramang yapon na niya. Kaya ang ganahan maguna ng yawa, mga igsoon, kanang mahimo kang possessive. Possessive. Kanang mga possessive nga tao, giyawaan na. Kanang mga tao nga selfless, kanang iyarag yung ipanghatag, kana maunay na ay Ginoo. Sige. Lingiyay mong tupad. Ing wa ka mangangkon anang imong naong. Sige, pangutan ako no. Kanang conscious kay siyang naong, di ginamanghatag siyang naong. Matanawa, unsa iyang buhaton, iyan ang pintalan, kiskisan na niyang kilay, badlisan, koloran dire, papution dire, make-upan, di naman na iyang naong good. Iyang gipintal-pintalan nganuman dito niya ihatag ang naong nga original at rato inigkatog niya iya dito limpyuhan iyang naong nga na limpyuhan mo na inigmata niya mura siyang ilagang paut no kaya na sa direktoan nawa na siya mga kilay anak tanan anya lospad kay siya imong tan-awon mura gid siya kanang Dracula nga nibangon sa iyang lubnganan. Nya man ni mamintal na sadto siya ana lina sa tunaong niya iniglakaw niya dawo na siya siyang naong di ikaduha no di gid na kayo siya tig smile sawa sad niya mauyoni nga naong kana be pagliningi ay kuno mo be ya smile sige walay tingog smile lang oy klaro kay mo diri wa gid nang lingi kaklaro na yung mga naong maona sila'y gitawag og mga tao nga stiff-necked. Ano bang gaana lang, gatuhoy na lang ba? Ana, matod pa sa Ginoo, they are stiff-necked people. I promise they cannot enter into my rest. Kana dayang dili mulingi siyang isig katao, di na makasod og langit mga igsoon. So tagaan ta mog second chance aron kasod mog langit palihog ayaw mo pagpa-stiff neck sige ready lingi left and right smile nawa perting nindota igabot nimos inyo lingi in town anang imong kuyog sa balay kay daghan sa ros mga kabataan stiff-necked children sige nalagtutok anang cellphone sige nga na wa nay lingi-lingi og naabay hugasan naabay limpyuhonon do nabay hipusonon do nabay labhanan ana sige na lang yung ana cellphone ana nya hilot na maso ana naman ana ay mo kabalaka kay sa kwartos pare sige sa ganang pare kay nagtiksan na yung ang madre hello madre sige sa gana ay simba ko yun nahusok ko na mga madre joke na to sisters pwede sa tinudon kana kundi ta maliwat ni Mama Mary. Si Mama Mary di gini siya ma-focus sa iyang self kanunay gina siya nga nagtan-aw sa iyang isig katao nganuman matud pa niya ang Dios nakakita kanako mitan-aw kanako og nahinumdom kanako ang iyang ubos nga sulugoon og gihimo ko niyang bulahan naghimo siya dagkong mga butang diri kanako ug ako ning ipaambit ngadto sa uban kita san nga makaamgo nga kita gitagaag dagkong butang sa Ginoo kamao sa tang mopaambit ngadto sa uban
Inig pangulikta ron. Unsa may buhato nimo? Kung naa sa imong pitaka, naa kay 1,000, naa kay 500, naay 100, naay 50, naay 20 nga mga bills, hay may imong ihoga na. Kung wa ka mo ilang ang Ginoo mo'y naghatag nimo anang maong mga butang, kadtog yung 20 imong kuoton. Unya kay ang 20 karon di na makay daghan, so nangalata na so kadtog yung pinakalata mo imong ihog. Mao na nga niingon diri sa unang pagbasa, remember ang tanan gikan nas Ginoo, apil na ng imong authority gikan nas Ginoo. Di gani ka mo hinumdom ni ana, silutan tagyod ka. Mao na nga sa atong tubag sa Salmo, atong gihatag sa Ginoo ang paghukom. Matud pa nato, stand up Lord and give judgment to the world. Tindog Ginoo og hukmi ning mga taong nanimba karon. Ang dili mo hatag og dako, ikanay mag-ego. Yung bahosan mo, hukmi sa ning paria karon. Sao na niyang kulikta nga iyang gihakop og maayo. Daghan ra ba sa mga pare nga ang naong naa na lang sa kulikta. Di nagyud kalingi sa sakristan nga wa day snacks. Di gani kalingi sa mga ministers. Nawa nagi pangtulak. Di sad kalingi sa choir. Nga 30 taong kanta sa choir niya, wa gay snacks. Inoon dinhing dapita kay bao jud kong buhong kay mos grasya, no? Mingaw man. Kanindo tana. niadtong kuan kare ganing national retreat sa mga pari niya, gihangyo ko nga, Padre, tabang na sad og solicit, motong na ako ato'y gisulisit nga holy pads, daghan taga dinis inyo, namalit ato, lang no, walay uwaway, kinsay nakapalit og holy pads, katong para sa National Retreat for Praise, ta sa kamot, kato akong slot ato ba, kinsay nakapalit, hala, tulura ka buo, dako mong tulubagon sa Ginoo, bitaw, niya na-raise gito ang kanaganing kuan, mga 7 million ang na-raise nako dito niya, gi-remit ako nga res diocese o gigamit atong national retreat. Pag-istorya na mo dito, ingon dayon ang mga organizers, Padre, salamat, yung kay Padre, wag gi problema mo diri Padre, kani mga pagkaon na okay yung kay Padre, salamat yung kay tanan. Ana nya ingon dayon ko, anak gina siya ter nya mga pari dito wa sila kay bawo kay ang katong mga VIPs dito man gipabutang atong nindot sad nga mga kadaanan ba katong mga dagkog ranggo ba pang-imbitar dito atong VIP room ana nya ako dito ko gibutang tipon sa ordinaryo na usahay di pa ko matagaan kay mag-CR ko igagis gada sa snacks igban wala nag-snacks lagi mo hay mga ako isa niagi man to diri pader nako ana kaon sila ngadto dito sa VIP kuan kayo nya mo action kog sod ko atorang inyo dito pader nako ada dito pag registration pag yon registration linya ko taas kay kog linya pag abot ako doon asa akong kaning kuan kanang kit siya pader na register ka pero wala pa man kakabayad sa registration fee ana ato sa dito pader linya na sa ko dito kay pabayron pa ko nako. Ya, pag-abot ito, isa pader, anang kuan, 2.5, nako, nakarimit na raba ko diri og 7 million, kanang punaan pa to na ko 2.5, isa, hala, ana, dito pa sila nakuyawan, ana, isa, uy, ayaw, nagpabayra, pero nanakit na kong tuhod og binarog dito sa itong linya. Ako ning hisgutan, kay nga naman, kung mga lagad ta, dili unta ta mangayo og bayad. Kung mahimong ang atong isig katao malipayon, unya kita maoy magantos, so be it.
No? Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Basig ugma wa na. Di na nakaabot sa pista. Ingna siya. At least makadungog siya karon. Ingna, andam kong mag-antos aron malipay ka. Sige, ingna. Sige na. Sige na, ingna, imong tupad ba? Kamong mga dili stiff-neck people. Ingna imong tupad, andam kong mag-antos aron malipay ka. Gusto mo in-Englishon? Dahil kisa may mo in-English, ana, I'm willing to suffer for your happiness. Dili ba mo man gisulti ni Kristo? Mo man sa gikuyugan ni Maria? Si Kristo magpakamatay aron sa kita malipay dito sa langit. Siya'y nilukat sa ato untang pagka-impierno o sa atong kamatayon aron kitang tanan malipay. O si Maria kuyog niini. Mao kini ang ilang pagpasalamat sa Ginoo. Ug mao sad unta ni ang source sa atong pagpasalamat nga di ta mohunong siging hatag bisan pa man kun ang atong gihatagan mao sad nay muunay og daot nato, muunay og sigig maltreat nato, muunay og libak nato o muunay og patay nato. Dawata na kay maliwat ka ni Kristo, maliwat ka ni Maria. Nindog na tayo.